Amen sa Lord. Ngayon Amahan, balaan ka ng Diyos, kung mong punong balaan, nga makahimo ka na mong balaan ng mga Kristohanon na maglakaw balaan na kinabuhi. Mao kini ang himong itinguha sa matagusa ka ng mga Diyos. Mao nga nagampo kami, balaan na nga panahon, kining adlaw, nining orasa, o ibaw sa tanan himuha nga among kasing-kasing madawaton sa inyong puno. Makasabot kami, unsa ang among mga responsibilidad ngadto sa mga tawhan nga nagpangsilbi kanimo. Ginoo, pakitaa kami. Nga Lord, kining mga prinsipyo nga imong itudlo ka namo karon, amo ning magamit isag asal mapanbalay sa komunidad, sa simbahan, sa opisina, eskwelahan, isag asa o Dios. Kay ikaw kayo mismo nagatawag o makatawhan ng mga lagad diha kanimo. O Amahan, tabangi kami na amo kaming sabton o amo gayon i-apply sa mga kinabuhi. Nga sa inyong mahimaya ka o makit-an sa ubang makatawhan na Lord, lahi ang mga nakailakan ninyo. And all this, O Lord, we pray for the glory of your holy name through Jesus Christ, our Lord. Amen. So actually, nata sa kaduha nga bahin, diin gituluan taon sa ang pag-ila sa katong mga nangalaga diha sa Dios. So nata sa parte diin mangutana ta ug atong katunan unsa may atong responsibilidad ngadto sa mga nangalagad sa Ginoo. Okay? So sa unang Korinto kapitulo 16:15 ngadto sa 18 nagingon dinhi, nasayod kamo may tungod kang Estefanas ug sa iyang kanimalay. Sila may unang mga Kristohanon dito sa Gresya ug sila nagalagad sa katawhan sa Dios. Hangyoon ko kamo pagsunod sa mga pangulo nga sama kanila ug sa mga tao nga nagbuhat uban kanila. Nalipay ako sa pag-abot ni Estefanas, ni Fortunato ug ni Akakeo. Sila ang ilis ninyo samtang wala pa mo diri o nakadasig sila kanako ingon man kaninyo. Angay pasidunggan ang mga tao nga sama kanila. So, ang lain nga bahin nga itong ibawan sa wala pa ko nasakit. Sa October pa to, early October or before October na ito. Nakasabutan nga kinahanglan jud ang usa ka Kristohanon adunay kinaiyahan nga mapaubsanon. Kaya ang kinayahan nga mapaubsanon nagpakita nga ikaw nakailang nga nagpaubos na sad ka sa otoridad ug sa gahom ni Kristo Jesus. Kaya magpaubos man ta, dapat wa tay problema sa pagpailalong bisag kinsa pa na nga mamumuo o sulugoon sa Dios dinha nagihatag kanato. So sa mga gitudloan ta nga mo respeto ta sa aton mga ginikanan, mo respeto sa mga kunhay ginikanan nga naa sa simbahan. Nga makita nato na unsa man ang ilang responsibilidad nga naman mo respeto ta nila. Kaya again lagi magsuna nakita jud nako no nga dunay jud tay division. Kanang lahi jud ang atong pagtan-aw o ang atong ihok o ang atong pamaagi, atong pamatasan, o atong pamunahuna may tungod sa simbahan, may tungod sa mga butang sa Dios. Murag ato siyang gi-divide. No nya lahi sad dakong nata sa atong opisina, sa atong panimalay, wa sa kang dakita. In fact, mas doon tay kahadlok sa mga nagsweldo nato. Hadlok ta kuan sweldo, hadlok ta masisanti, hadlok ta madisiplina, pero di ta mahadlok sa simbahan sa Dios. O di ta mahadlok sa Ginoo. Gingon diha sa panultihon or sa the book of Proverbs chapter 1 verse 7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Bisaya, ang kahadlok sa Ginoo ni Jehova mao'y sinugdanan sa kahibalo. Apan ang mga bangkuang di jud mo
sunod sa instruction o wag yun sila kung itamay nila o wag yun sila pagpakabana sa mga disciplines o disiplina sa Ginoo nga gihatagan nato. So dapat dili magbuwag ang atong pagka-Kristohanon o ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili ta dapat nga murag musulta dinhi lahi ta gagawas nato lahi na so ta dinhi murag gyud anak sa Ginoo ikagawas nato murag yun anak sa yawa, murag anak sa yawa, anak yun kay sa yawa, kay lahi kay tagpamati. Unya na po sa tanan, wa kay kahadlok sa Dios mo nang di ta mahadlok sa mga gihatag sa Ginoo nato nga maunta sila nag-umol o nagtudlo kanato sa atong pagkabuhaton. So in general, isa ni nakailata o nakasayta sa word na submit. Word na submit is to yield to governance or authority. Yield sa pa, musunod ka. Okay? Musubject ka sa unsay kondisyon, unsay pagtratar, unsay operasyon. Mu-give ka o muhatag ka o proposal, document sa usa ka tawo nga imabaw nimo, una ka mulihok gani. Amen? Una ka mo consider nga imo siya ipa-approve okay ba ni una ka mo implementar niya na. Mo-stop ka o fight o resist sa usa ka butang nga itudlo ka na to. Nya, meaning mo agree ta, mo dawata sa mga magkanang mga butanga nga diin kita nagsigi o supak. Nya, mo offer ta gani, kung isubiter ta, mo offer gani ta mga suggestion or opinion. At pa nila kami tigag silang gunagay sakto, silang gunagod, low lang ko diri. Kaya kung tinuray ka ni tapod, muhatag ka nga, excuse me, kanang pinalpa, excuse me, Ate George, kasi mga ubang diha mga nangalagad sa Ginoo nga murag sayo tingali, mas dito tingali, ingon ani, ingon ana. Ang problema magod, imbis ta mudawat, di kita mudawat kung magsigitan pagulpor. O ka mo mismo na kasi natin mo, daghana ang mga tao mo na dire. Kaya nga naman, bis na ganahan, sultihan, unsay eksakto. Bis na ganahan, tudluan, unsay baka pahimo sa Ginoo nga panalanginan sila. Bis na ganahan, nga ang Ginoo nasa ilang tupad sa kanunay. Ganahan sila ang yawa, may naakanunay. So makiksunan, importante ni nga ato ning sabton. Mo na nga muhangyo ko ninyo, please, in town. Sa ngalan sa Diyos, kung sa imong kaayuhan, kaya kami magsigiran yun may pamumbinser, magsigiran yun may tudlo, ayaw na in town pagsupak sa pamaagi sa Diyos. O ayaw na pagsigig pagulbul. Unda nga ang pagpagulbul. Unda nga ang pagsigig reklamo. Nga nung mo pagulbul, mo reklamo man dyan ka, kibaw makasakto man ang ipabuhat sa imo. Nasayod man ka nga, tungo sa pagbati na mo, nisulti ni mauni. So, mundang na ka ni Ana. Kaysa, mumaligid madugay o sa madali, mugawas dyan ang kinaiya sa tao. Makautong ka o sa katuig, 2 katuig, 3 katuig, pwede pa kamutong o 15 katuig, 8 katuig, 20 katuig, apan makit-an na yun, ang imo kasing-kasing, wa yun isubiter sa Diyos, mamili ka makapasumiter o makapailalong sa mga tauhan nga nangalagad sa Ginoo. Kaya una sa tanan, mangutan ako. Bisa pa may mo, sige lang isa pangasaba, wa may nangasaba, nagsulti lang ni, nihangyo lang ni. Nya mo ni sini, mahimong kasaba ang imong palungog, kaya nga naman, di man ka ganang sultihan. Kaya kung ganahan ka magpatudlo, hala, di ta mga eskwela. Kaya nga naman, ang may stress, di pangasaba, Pag nabot man tao, 6 years sa high school, elementary, 4 years sa high school, niya, plus karong high school is 6 years na sa gani, di ba? 12 na. O niya, o upat pa yun katuig sa college, 20 katuig na niya, kung magdoktor ka, mag-usa ka din ha. Labit 5 katuig ka din ha. Pachikot katuig yun ka na sige pangasaba dyan sa mga maestro. Nya inon pa yun ka nga, o hagbong ka, o man, lawat mata ng hagbong ka, pinaka-examination.
Tabang diha sa Ginoo, di man tamang patudlo, ano di man nato tan-awon nga sa dihang matag anhi nato dinhi mianha ta sa eskwelahan sa Dios. Kung napatudlo ta. Gi balikas mo dinhi. Gi tungo mo dinhi, ay nanungor ba sa Pablo, kitanggan niya nanungo. Pero kana natungo para lang na pakurat o tinuray man sa Diyo na tinunglo ang dili mo sunod sa Dios. Pulo sa Ginoo na. Apan ang mosunod sa Ginoo ay pinangga sa Ginoo di panalangin. So mga igsuonan, these are things nga kinahanglan usbo na itaw nato ang atong panglantaw. May tungod sa pagsimba, may tungod diha sa pulong sa Dios, diha sa mga so kaya mana akong tutulan ng studio. Bukan akong lawas na nalagay sa gitid ka ito. So first time ba ni naghimo ko binarang. Nakalma ko na tama ko. Doon sa akong kasing-kasing kami ng bulong. So manang usbo na ito ang atong pangantaw. Kung, in fact, kung ang tambong tao, mga tigong masama niya, ikalipay na ito. Di kay, ano dali, ang sana sa iko, anyaw iyo, ang iko na salta. Naiko ka, kaya kibaw man ka, nagbuhat ka dotan. Kasi pagkabuhat niya, na anong malintaw sa pila nakakatuigan, sige magkapukubuhat na. Ano magpakamunin nun, maghihapon ta. Namuratan, okay, simisi, yamayamo, pero kasing-kasing rin. Siguro, siguro masapa. Hindi malisunan. Kung saan ka ang akong tingog, it's just because I feel for you. Ibati ko parang ninyo. Imagine ka, imong ilabay ang ginaharian sa Diyos. Tungod lang kay nagluod ka. Tungod lang kay nasakitan ka. Tungod kay parang mo, sige na kagikasapan. Imo man ang muna-muna, nidakupsad ka sa muna, nagihatag sa yawan mo. Ya, imo yung biyaan ang tag-iya sa imong kinabuhi. Imo yung biyaan ang tibuok bahanti. Nawa may bahanti ng kalibutan na ikumpara nila sa Ginoo. Mauta na ko nimo, matag-adlaw nimo ginahawa, di nagikan sa imong mga magpapa. Sa imong kusog, sa imong mga magpapa. Asa man ka nagkautag kabubuton ni anak? Sa Diyos. Sa Diyos. So kung ang Ginoo sa matag adlaw ni atiman kanato, nganong di man ta mo atiman nga mamina o mudawat sa iyang mga pagtulungan. O mayon ta usba na itawang kulod. Ngano basad ko sige makubalik-balik ani. Ibis ta mo hangi usba kulod, mayon naman ko buang mo na sa diha. Uy, kapoy nila diha oy. Magsige mahinuon ta og riguran ang kasing-kasing di kita ganahan patudlo. Ingon di ko may sunan. Ikaw ang kansi. Ikaw ang atansi. So, minarita sa Roma 3, nahibawan na ito nga, kinsay nag-establisar sa mga otoridad o mga katawhan nga gibutang sa Ginoo, bini imabaw ka na ito, apil na dili magtotoo. Kinsay nagbutang na? God! Kinsay, unsay gisulti sa Ginoo kung musupak ta sa matag otoridad. Asa ta ni supak? Sa Dios, number 2. Number 3, kung magsige tagsupak, nangita ta og bunal nga dako kaayo o paghukom sa Dios sa atong kawalimon. Kay matagsupak na to, nisukol mga sa Ginoo. Amen? Ikaw pa, ang mga otoridad naghihatag sa Ginoo, wa man ay gibutang sa Ginoo aron terrorizon mo, aron hadlokon mo, aron lupigon mo, aron gubon mo. Nagibutang na sa Ginoo aron sa mga ikaw mahimong kang tarong. Pero sa mga naghimo og dautan, ang mga otoridad, mga number 5, gibutang sa Ginoo para pag-punish nimo. Okay?
Premyo ka? Or bunal? Asman ka? Kaayuhan? Kadautan? Kapilian na ninyo. Kita na ngayon, anak. So, muna ergo, mo sumitar ta sa tanang otoridad. Dili lang sa posibleng nga pagbunal sa Ginoo nato or sa paghukom niya, kundi tungkol sa konsensya. So, manang makita nato dinhi nga si Pablo nidasig sa simbahan sa Corinto nga musumitar sila sa tanang leader sa church. Musumitar ta. Gawas kung siya nga leader, batido na siya, iladyo na siya kinabuhi, ilagay siya bakba, okay, nanglupig na siya nimo, giguba ka niya, mingon dyan lagi ko pahawak. Ay, di na. Kung pagina ninyo, gilupig mo din, pamahawak mo tanan. Ano lang na siya? Pero kung nakita mo nga nibati mi para sa inyong paglakaw niya sa Ginoo, malikuon mo sa Ginoo, palug lang sa ikaw mo eh. Sunod lang sa ito. Kaya mo mismo may disiplina, biya mo mga katawhan. Natin mo mga katawhan sa iyong opisina, sa iyong panimalay, sa gasa ka na, kay sultan mo yung ka nga, sa na siya, di bisa na siya mabuhat sa eksakto, so kung ganit ka. Yung ano ikaw mabuhat mga kagdiling sakto nga doon sa upan. Ano na siya? So, makita na ito na nga, ang pamilya ni Estefanas, nahimo silang leaders nga devoted kayo, deboto sila sa pagpangalagad sa mga santos. Di sila deboto o Diyos, deboto sila sa pagpangalagad sa mga santos. Isa mga santos, ang bidawan ni Jesus Christ na Lord and Savior, santos ka. Sa mga pulong nga santos, sanctus, meaning set apart, ilahit na ka. So, ang next question, sa may biblical reason sa atong pagpailaw niya atong mga nangalagad sa Diyos. Makita nato number 1, kaya nagbantay sila sa atong mga kalag. O good friend, sila kaya nagbantay sa imong kalag. Hala, oy, huwag sila nagbantay sa imong baboy, sa imong baka, na di sila makawat. Gibantayan ka, di ka makawat sa yawa. Gibantayan ka para di ka maadto sa impyerno. Kadako nga responsibilidad ni anak. Kadako nga hago ni anak. Nga naginagla na siya o kaigmat nagikan sa Diyos. Maupita na kung ipadayag sa Ginoo nga nakagibuhat nga dautan or mahibawan na nuna kay hiwi nga pamaagi niya at doon ka sultihan ka nga sayop ang imong pamaagi, please paminaw. Ani lang sa dinig, laro may lang sa ta. Kung di mo ganahan maminaw, mingon lang ka, ay kung bunting, pastora. Oh, okay, then tibaw na ko, kung usunod ka din para lang ka papawagtang sa imong konsensya. Hindi ka kapamilya. Di kita kadunggo na ni Kristo, di ka kapuso, huwag ko ilabot ni mo. Klaro na siya. So di ko manubag sa Ginoo. Kitluho ka Lord, di ko siya palabot. Ano lang na? Sakto dili. Dapat lang. Kaya pwede naman tag-anas ang Ginoo. Bitaw, anas man kayo. Anas kayo sa Ginoo, bitaganahan niya. Ang Ginoo, kung saan ba siya, maghilabot pag siya na to. Ano na Ginoo? Sige, palahin lang yun daw sa imong padulungan. Mo madyo o kaya ang madyo ron. Sakitan madyo kamayo. Nya, ana di ka, ang Ginoo. Hagbay na madyo ko sige o pahimang no, di man yun kaganahan. Ano pa dahil lang sa, hinakulot, sigurado ka, hinalagin ko Lord. Sigurado dyan ka, wala Ginoo. Isa may mong Ginoo, ikaw Lord. Yung sunod din sa Ginoo. Yung manat, di ko nasad, kaya mahal namang dagat. Balik sa Ginoo. Para kita sa mga Israel. Pero maging suunan, daghan ang mga katawhan na kita nato sa Biblia na nagsunod kayo sa pamahal sa Diyos o kanyang atong subayan. So, matanaw ta, kung sa may inos Hebrew 3:17. Ako masahon sa Isaiah, basahan niyo din sa English. Kung nagingon din sa 13:17, tahura ang inyong mga pangulo o
tumana ang ilang mga sugo. Sugo nga uyon sa kabubuton sa Dios. Nya ang kabubuton sa Dios supa man yun na sa atong kabubuton. Kay kitang tanan walay mga buot. Okay? So kung tapikon ta, sultihan ta, mauni ang eksakto, tabura, tumana. Kini sila walay pahulay. Kami na ha? Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay maghatag man sila husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kung dili, masubok sila sa pag-alagad kaninyo. O kana, dili makatabang kaninyo. Mutana ko ninyo. Ang pagtahod ba ang gipangayo dinhi? Ningon ba? Klaro kay kanitahod ka na ko. Siya ni Marie. Kung tayo sila na ko sige. Pero kanang imutayos na ko, doon na nitahod na ko. Klaro kay na kanitahod na ko ng tawhan na gawas ng mutayos, abot dyan ako, mura dyan ko artista. Uy, pastoran, nanagay ka. Naparalala, sige mga papitik niya o mga kuan. Mga lamay nga istorya. Ang pagtahod ba na mo, pagtuman sa mo, amo gusto kumingon ba nga, atuan ko sa amo aha niya, o isa to kibang bilog diri, lang kilunta ko ha. O kanang mga, kanang puntahod dyan mo na ako atong sa muha, lang kapit ba nito ni sakit ko, dyan mo na nga sa muha. Ana ba na? Wala may demand, bisag gamay, diha kanino. Kundi kayo may kakausik, ginuraman may muhang niyo. Lord, ano man yung pakan aron? Di ba may nga sa mga tawanan, magbabagang mga naon ng tides. Kada ko sa kong gibuhaton nila. Nagyaw-yaw pa may niya, nagsusi ba may niya? Sige, tides karon ni Kuan. Ito yun. Tako ang kayo sa Kuan ng sa Kuan. Si Kuan, sige. Okay, promotra ba? Okay? Si Kuan, sabi. Tako ang balik guys. Dapat ang tides niya dili na yun. Ano yun na? Nagsusi niya na. Wala! Inyo ng responsibilidad, inyo ng sala batok sa Ginoo. Ang Ginoo yung matubang niya na programi, di mo tanaw ninyo. Kaya yung pahiran sa inyong mga dollars o sa inyong mga pesos. Ang among pahiran ni sa grasya sa kaluhi sa Dios. Kaya siya mag-isabigan. O pa nagtinuod mi sa pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi ka ninyo. Aron intawon ka mo mabulahan usab. Kaya kung paminaw ninyo, bulahan mo karon, gibula-bula ra mo siyawa sa tanan nga nanin niyo ron. Mukalit lang ka diya katuwang, katumba, kalit lang kakawag ka ang tanan nga nanin mo. Kaya ang Ginoo, di mo pakyas bisa pag ang di mo kalibutan, magupat ang anak sa Dios, diligot man. These are facts, these are truths. So, ang amo rin yung konsuelo, no? Ang amo rin yung bugtong galipay, ang matang kalag, may tubo o nanguhay. Nimunga mo ang mga bunga sa balang espiritu na sinyong kinabuhi. O tungkol kay, ang bunga sa balang espiritu na sinyong kinabuhi, makita na mo nga, namoy mga kalag na inyong madala sa Ginoo. Kaya imposible kay ang tao na nindot kaayo ka diha sa Ginoo. Na dili ka mo sulti o mo hisgot o mo konbinser o mo yaw-yaw mahitungod sa Diyos ngadto sa uban. Di mahimo na natakong ang bakbak kung kita nakakita kanindot sa Ginoo sa akong kinabuhi. So, gawas niya na. Gawas nga, mao na pinakasakit. In fact, mao na pinakasakit kay nako. Sa dihang, di ko sakitan kung, pila kakatuigan na, di ko sakitan ko sa Ginoo, nga wadyoy ko'y pagkaon, wadyoy ko'y bayad sa kong kurente o kuan, mura kong ilaga ng puyo sa kong balay, mamawang na lang ko, o magandali kandila lang ko, o kaya nakibawang pila na kaluha o pila na kabaril na luha ang akong gihila. Di tungod sa akong sitwasyon, sa sitwasyon sa mga katawhan sa Diyos. May mga ko, Lord, gano'n mirali mo, Lord. Rumi mo nga, usa man ko, Lord, ako isa.
Uy, ko sa Ginoo na ko isa, kuwangan pa ko sa pagpagsulti sa mga tawhan, doon ako yung mga wa na buhat, Lord, na gusto mong pabuhat. Na, ibaw mo dyan kumayo makangamo. No, kung naging nga, wa mo gusto ng hatag, wa mo gusto na kunang-kuna, wa mo gusto na sila, nagsusi, wa ko na ginana. Mangutana ko unsa ang akong kuwang diha nimo Ginoo, kaya nang wa ko ning pakana. Nabay niya mo din yung balita, nagyaw-yaw ko nga wa mo ni guys. Nabay na mo mga balita, nang isusi ko kapila yun na yung sweldo. Dapat ani yung sweldo, dapat inani ang sa matag Sunday. Wa. Pagkita lang mo, mahatag ba o dili ang makatawan, pero di mo maminaw sa Ginoo na ang iyong paghatag diha niya mo makausas mga butang makapalambo nimo. Paso ni mo na pero di mi sige kay sulti bantod anang naghatag mo buwa. Correct. Kaya nga naman, masayang pa niya din ninyo na ganahan kami sa inyong kwarta. Tagsara kami mo tudlo tights, correct? Ang among gitudlo kanunay, ang imong paggugma sa Ginoo, ang imong kahadlok sa Ginoo, ang imong gugma sa matatawhan, ang imong mga responsibilidad sa Ginoo, mo ra imong ibalik-balik. Di min si atong magsimbahan, alas matag Domingo ang wali tithes. Ya proklamo kaayo kung i-touch ba kagwa kinahanglan na ang box para mamarong tanan nga mahatag mo sa inyong refill klaro kayo ni tithes jud mo kuha ka ni barong linya dire para sa communion ba. Klaro kay kawa ka ni tithes. Wa man taana. Tuwa ka sa likod o. Wala tan-aw ni mong hagbong makagwa. Ang amo ang imong pagkatao, ang amo ang imong kalag. Ang imo na muna kasing-kasing, imo na ba yung ipapag-o sa Ginoo? Yung maraming mga coach, hindi maging na, kanilagi, dribble lagi niya, naraming ipag-shoot. Dito ka maminaw. Sa mga kaisunan, makita nato din nga ang word na obey o submit in present imperative active ni. Sa to pamando ini siya nga balik-balikon o continuous nimo nga pagabuhaton ang imong pagpailaw ug ang imong pagtahod ug ang imong pagtuman sa mga pamaagi sa Dios nga iyang gisugo pinaagi sa iyang mga katawhan. Ang word obey is pito. Kato pa na convincer ka sa argumento, imong isusi yung may sakto ba ni o dili. To assent sa pa ni agree ka o ni approve ka, pag umani mong pamalandong, kung sakto ba yun ni o dili. O pakita mo ang ebidensya o ubang autoridad sa tao na nagsigigsulti ni mo, asa mo yun niyang autoridad? Ano kasi yung siya sulti? Mo ni gusto sa Ginoo, mo ni gusto sa Ginoo. Mo ni dapat mo buhaton, mo ni dapat mo buhaton. Malipay ang Ginoo. Kaya nga naman, autoridad mangod na aghatag sa Ginoo namo, manha ka ninyo. So, mo ni ang obey, i-believe ka, ni-assure ka. Now, asa man mo susihon kung among isulting punong ba sa Diyos o punong sa tao? Na may Biblia sa to. Nata sa panahon o sa country nga ang Biblia, alaw, hindi ka mapriso kung mabli ka Biblia. Dili ka putla ng ulo kung ibasa ka Biblia. Sa matag Domingo na mo din nagbasa mo sa inyong Biblia, correct? Dili na akong Biblia, okay lang na nang gi-flash din na ang iyong tanaw. Isusin mo sa inyong Biblia. So, sakto ba ang Biblia? O dili? Kung ituo ka nga ang Diyos buhi o siya perfect, then masunod ka. So, ang word nga submit is iko, to yield, to surrender. Kanang surrender guys, kanang wala siya mabuhat. Surrender lang dito sa Ginoo nga naman. Kung surrender ka sa Ginoo, di ka lupigon. Kung surrender ka sa Ginoo, unon pa yung Ginoo niya. Dili katwaan, punan ka diha sa Ginoo. Kahibalo, kaalam, panalapi, name it. Punan ka sa Ginoo. Never ang Ginoo mo iban o mo kuha na mahimo kang bati o sa iyang atubangan o labaw sa tanan atubangan sa mga katawhan. Kaya nga naman, ikaw man ang iyang giumol para kakita ang mga katawhan nga ang mga tao nga dapit niya nindot o kinabuhi. So yun.
mahambog jud ko ni ana. Kaya bisan pa sa mga training nga kalisdanan hatag sa Ginoo nako, iya tong gituyo aron manindot akong kinabuhi. So, the reason nga kinahanglan ta mo mo sumita sa atong leaders kay sila ang nagbantay sa atong kalag. Kamo din akong charge ninyo sa pagbantay sa inyong mga kalag. Wala nga, kagdaw sa lang, trato na. Kami din yung mga bata, 100 lang, kag-domingo, kaya na. Katanaw ito kisa ito na yung mga kwarta din niya, ito tatakkan o dadgo. Ang mga way kwarta, ito na ng kaloy ang gamay, pero matatak, ito nga magabantay ko sa inyong kalag. Sulti Biblia na. Wala. Pastor mo sulti niya na, panagan mo, bangkas na. Nagsapas na sa inyong kwarta, wala na nag-apas sa imong kalag. Kaya ang pagtrabaho na mo pagbantay sa inyong kalag, libre na. Kaya ang musuhol na po ang tagiya sa tanan. Amen? So nga to, ang among pagsalig, dili na ninyo. So unsa may angayan ni anak, sundan na itong pamagi sa Ginoo. Kaya dili man kami ang nagsugo, kundi ang Ginoo. In short, nahimong inyong mga ginikanan. Ug ang mahimo kang ginikanan sa sama ninyong mga dagko na mga duna na may mga kabaling yung pangunahuna, pamaagi, unya kahit kay mong mga lisod kayo na. Magmanit kay ingon nga sayon pag-training sa mga gagmay pang mga bata. Kaysa pagtudlo sa dunay buot, nabuto na naon, walay buot. Amen? Kaya kita ka naman kita buot, pabilig kayo ta, natay buot, may kayo ta, pero actually wala tayo buot. So sayon ka nga, ang mga pangunahuna na engrave na sa pinanakakatuigan sa inyong kinabuhi. Pero ang tinuray na born again, mao sa inyo, na ang tinuray na tao nga ni surrender sa iyang kabulingon na ngadto sa pagka-Diyos ni Kristo Jesus. Meaning, iyang gialaw o iyang gitugot na ang Ginoo may mo control sa iyang pangunahuna. May mo control o mo pili o sa iyang dapat itimuha o kung sa dapat niya mga intensyon nga makahimo niya nga magsunod o kinabuhi nga nagsubay sa pamagi sa Dios. Mo ni ang tao nga puno sa Balang Espiritu. Kay nagsunod man siya sa pamaagi sa Dios sa tanang mga butang, sayon ra niya ang pagsunod sa bisag kinsa otoridad. Bisag otoridad sa opisina, bisag otoridad sa dalan, bisag asa kang otoridad dalit na kayo pag sunod ni Inig. Kaya nga naman, nakasabot man ka. O most of all, masayon unta kayo ang pagsunod ninyo sa pamagi sa Diyos. Kay lingon man ta nga kinsa ta? Ex-men? Ex-men ta o Christian? Sigurado ta, dito ta Christian. Christian ta. Christian ta through and through. So, kung ninyo ng Biblia nga naglantaw ni sila sa inyong mga kalag, aron mo dilig masulod sa laang sa kaaway. Pinagi sa pagsulti, sayot na ren, kanya ng sakto. Sayot na pati, kanya ng sakto. May lural na lagi, pwede pa sa nang lural, maluot pa tayo na. Saka ko nang magamot. Pero kung magganapa mo magluot, isa ko mas po ninyo. Kanala ko may bawa, magluot pa tayo na. Alaw, yun yung tingo. Sige, kasunod domingo, kimaw ko, kanina lang siya rin bakante. Magwali ko sa hangin. Kaganahan pa dyan magluot ang tao. Magluot pa mo, bibi. Taas ko ng kamot. Sa'yo naman pa yung, di na. Sa'yo naman kamot. Magluot pa tayo. Boy, isaka mo sa inyong kamuta sa Ginoo, dili na ako, ha? Pag mo pinora ni, pag mo desisyon kay kani sige na tagkadungog ba niya, what ay response because you know what ay action nga meron ang ginang yan meron na ka. Pero ala na naman to, pero pagkasing-kasing pag naglood pa.
Okay? So, muta na ko ninyo. Nakasabot mo sa Ginoo. Na nagwali na po 40 minutos dire, nanalang ko 15 minutos. Magload pa ta dili. Saka ko paliw ka mo. Sigurado ha. Saka klaro-klaro sa gabi. Yang sa tamigo ta di. Masaman nga, ganahan mo nga, bantayan mo na mo, nililpas sa inyong mga kalag o dili. Ganahan. Di mo yung tagasulatan, dahil po kabukado din. Tama yung Tagalog, pero di pa man kahimo si Marie Opuan, notaryo. Di pa man ka notaryo si Marie. Kabukado siya, pero wala di siya ka notaryo, so hindi mahimong buwan. So, ano mo isunan? I hope you mean it from your heart. Now, makita na to din, unsa may guidance, paminawa, unsa guidance sa sulubong sa Diyos. 2 Timothy 3:16. Okay. Ang tagbo kasulatan, memorize na yung taon ni, memorize ko sa English, memorize ko sila. Tanang kasulatan, 2 Timothy 3:16. Ano rin na? Okay, ano lang. All scripture is God-breathed sa ginhawa gikan sa Dios ug kini maagamit sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagkurihel ug pag-training pabansay-bansay sa katarong aron ang tao sa Dios mahimong sangkap sa pagbuhat ng mga mayutang. So, please paminawa, isip kami. Okay? Gagitawag sa Dios na himong nagbantay sa imong kalag. Mao ni among buhaton. Number 1. Next. Mo tudloin, mo teach unsay insaktong doktrina. Mo man insakto. Unya, kung dili mo musunod sa doktrina sa Dios unsay insakto, moduol man ninyo umingon mo sayop na. Sayop na ang imong gibuhat. Ikatulo, tudluan ka nganong sayop na, sultihan ka nganong sayop na, di sayop, dali ram ko na sayop na, pero sa may sayop na. Kaya pero musulti gani nga, sayop na, kay ani magod siya, mauna, then kanang tawhanan na tibaw yun na sa iyang tudlo. Kanang manaway ra, nawag kasulti nga, kung saan yung nakasayop ni Ana, wala siya lamang, bisa ka na siya manaway. Kaya dagang mong tao nga, buwatan ako, so kay manaway, pero di kibaw mo tudlo, kung sa'y sakto. Sumo na ang mong bato, so yan ka sayop na, sawayon ka, o ano na, sayop na, aron ka makahimog, kung sa'y insakto, o paluapan pa jud ka, o pagbansay-bansay, aron mahimong insakto. Correct? Diba mo praise and worship? Dapat mi sa punto nga mag-finds ni, verifying kayo nga praise and worship. Pagtagsayot na rin, tagaktak kanilang kwarta nga, gamitin na mo, ibaw ba mo niya na? Kaya nga naman, ikapoy naman ko si Exulti, pa-vocalization lagi mo, pawal lagi mo sa iyo, andam lagi yung una kasing-kasing sa Ginoo, di ka pwede mo baro-baro din unya, nagsitaglaag, yung kay practice-practice, sige ka kibaw, kay memory sa inyong kanta, sige lang kakayabag. Pagkawalan ka sa Ginoo, di ka kanta, badyo ka, napaglingkod na lang ka din ha. Kaya nga naman, gibuhat to, manis sa Ginoo, manapad yung ka sa tubangan, anong kauraki, may magkanta niya na, kung magkantas kalibutan, di kapiyabag, sunod pa kayo na itong timog, bikinsa ng mga timog din ha. Start ka rin niya. Di na maklaro ang mga yabag ron, yung panahon na. Ano di tibaw mo kanta, kaya tanan, tibaw na makanta, kaya pinakipigit o pinayabag-yabag naman. Pag-igsunan, tudluan mo saan na magpadayon. So, in short, anong kinahanglan mo? Ila, o mutuman, o musumiter. Kaya ang mga gudsulugon sa Diyos, buto na no? Sayang kayo mo. Kung yung may kontrahan, wag ka, imong gilabay ang usa ka nindot nga friend. Kaya nga ko, I am a good friend. Nga naman, hindi ko matago kung ilag-ilag nimo. Mo nagtagsara, gamay na kay kong close, kaya nga naman, kadaghanan makakon man. Kadaghanan mo, liko-liko umangit. Nga para sa nako, ang good friend sa nako is, mutudlo sa kanako kung sayot ko. Mutudlo ka nako kung sayot ko.
ka na ko, nga naman, mutudlo ka na siya, musulti ka na siya manang, di manima ko. Example lang nga, kanang kakita ka nga, passionate gusto ka na siya, musulti ka na, ano yun. Na nga naman ang, sa majuta, the Door of Hope Ministries, or the Door of Hope Ministry. So, yan, butang yun mong article, kanong, intintigil tayo, ko, ang ko dahil, sige ako inyong silang tanan, na kumugamit ka sa word, minitag, the Door of Hope Ministry. Yan ka ng DOH Ministry sa atura ng sect. So, ano ba? Hatag siya, opinion niya, hatag siya yung opinion niya, hindi na ko lainon nga naman, huwag mo kita na. Ang mga videos, naging mo sila mga questionnaires. Kapag na ako, okay kayo eh. Pagtanaw ni Angeles, hindi mo siya pwede, lain mo niya, oo, bitaw no, okay kita na. Kiti man ko kakita sa tanan, di man perfect, di man ko ginoo. Pero ang matag-usan na ito, makahatag o input, mas mahiling nga ani, mas mahiling nga nanak. So, gawin ko nila, ipatanaw ng mga letters at ipatanaw ng mga miboto na ito, at tura ba na itong Brother Mel? Ito ba sa mga churches? Una natin, butangan ito, daghan na nakakita na sa ito ba ng dili? Kaya pagkauwaw lang ta. Nag-imot ang gidwaton, na kung na kita na jumayo, kita na jumayo. Ikaw na ang victim na kibaw. Kung ako na kibaw, kanang ba wala na sa kibaw? No. By looking at what we are doing, they can suggest sa ni sakto na, morning mo na. Okay? Anyway, pero kung kalimutan na ako ba, kalimutan na ako. So, kung sa Corinto 16, nga ito sa isipin ni Monica nga, nalipay ko sa diyang Stepanas, Fortunato, sa ate ko, may abot kay sila ang ipuli ninyo. Si Pablo Bea was, napriso Bea siya. Okay? House arrest pa nun siya. Pero, wala siya yung fellowship, din siya kagawas sa iyang balay nga gabangan. Pero nangabot ikaw may suunan, nalipay siya. Kaya nga naman, nalabas sa iyang kalag. Niya mo na yun siya. Nga kanino nga tawhan na nga ng himo, yun yung nalakang. Mo ni ang mga tawhan nga, angay ninyo, o himong sakripisyo sa kanunay para ninyo o para sa uban. Mo ni ang katawhan nga inyo, ilhon. So, may igsunan. Asa man kamutahod, nitabang nimo nga nagpabayad o nitabang nimo wa nagpabayad? Wa nagpabayad. Bari kita sa magpabayad? Sa? Wa nagpabayad. Pero nga naman ang wa nagpabayad, mamay kontrahon sa kanaghanan. Nga naman, saan nga natin ang kaputang pangutama na ito? Kung siya bayad? Counseling ganit ka rin, libre. Diba ba mo, kung ato na mong therapist, nga ato na mong mga, ang sabi ka na, psychiatrist, at pila ako niya, 1.5 sa, usa ka session. Sa mo, isang 5 pesos what yun. Mingon lang bilhin mo, 5 appear. High 5, ginoon. Pero 5, high 5, wamingon, high 5 niya, 5, wow, isa man nagkuhayang. Dili, it's only nga, ang kasing-kasing na mo, gigasto na mo. O bisag wala mo din ha, ni ampo ni. Gihilakan mo sa kanunay diha, sa katubangan sa Diyos. Huwag kami mo sa ginawa, Diyos ko pa, hilakan rin, payaw-yawan ako, pero ay na lang ko, ako kasing-kasing magasto ba akong mata, magbaglat, pagsibig hinilat ka. Pwede ba rin, di na lang ko nung kailaki. Sagay, kayawan ko, napabama akong pagbati, wala na. Kaya manay mo na ba, nilitan niya na lang ang pag-ampok sa matagkalat. Pwede lang ka mo, di-ampuan mo inyong pamilya. Ang inyong mga bana, mga padlongon, huwera buyag. Among giampo. Ang iyong mga anak na nagpapadlong, among giampo. Among giampo, di mo mga wagtang mapadayon mong kahayag sa inyong matag pamilya. So makita na to, ang Kristohanong pagkidait, Christian fellowship, mga pinakanindog, pinakatamis.
nga buhaton sa tao nga nangalagad sa Dios. Labi na ko, doon ay mga ubang mga magtutuo nga muhatag mo pagdasig sa imong paglakaw. Sa may nakanindot nga, dasigon na ka kung namatyan ka, na hospital ka, o dasigon ka sa matag adlaw o sa matag panahon na kinahanglan. Panguton ka na to nga ma-hospital ka, ibunalan na ka sa Ginoo, atos daan pwede ka ibunalan, nangamulo ka. Ganaan ba ta dasigon ta sa dihang nasakit ta? Kaya sarili, gikuhaan ta o kinabuhi o gikuhaan ta o sa kabutang sa Ginoo sa atong panglawas. O ganahan ba ta nga manindot ang atong dagang sa kanunay o gidasig ta sa matagkaroon ng Ginoo. Ang pag-ilas sa makatawhan nga nalaga sa Ginoo, mando sa Dios sa tanang katawhan. Recognize means epignosco. Epignosco, ato pinisa pambasa. Meaning, no. Kato pa, niila ka niya, kay nakailagid ka niya. By implication, fully acquainted with, to acknowledge. In short, nakiksuunan, ang mando nga to sa simbahan sa Corinto, mao nga makikistorya ka sa inyong mga leaders. Ilaw mo ni mo sila, kinsa sila. Mabitaw ni magkisuunan mo, mingon yun ko. Kita tibaw kita na, bisa ka ni mga aroganto nga maestro, nga mong brightest na, kaya nga doon na na estudyante mong barog, mangutan na. Ya, bisa butang na lang kayo, wakasabot sa iyan, giswerte din ha. Kaya mga garpuso kayo nga mga kuwang, so tingnan ako, din naman tayo pa mga usap. Okay, so di sa ganahan. Pero ako pansad, di na sa ganahan question kaya nga naman, explaining pa ni mo, gawa sa iyang isuwat din ha, o sa iyang gayaw-yaw din ang katibaw. Matestingan ang ilang kahigayo. So, ano sa iyong parang ako? Kung usulti ka sa Pinoon, sa tao, kumingon ka, Tejo, Jatinal, galako, kaputol mo kung ipagilong. Pero nakakita ko, nasakto. Okay? O may mong nga, Tejo, Jatinal ka lang, ay na lang kong badlungan, kaya maglapot yung kong badlungan ko ninyo eh. Kung masuko mi, manha mo makakita kung kami na ba'y pinahiti ng mga motibo. Pero, kaya kung mayroon kagbili, oh, kinsa man ni mudasdas, ang Ginoo man gani lagi. Mayroon kagbili ang tao di pa labot sa Ginoo, ang Ginoo mismo matras. Nagisugo raman yung tao, kami di mga risgar din ha, hindi man yung mag-usap ninyo, ang Ginoo man. Mayroon naman